Oh, sige Brad. Sige. Ngayong hapon. So, kuyog na to karon ano so Brad, sa may ikaw Brad. Sa verse na to di Brad. Pagpaubos ra gyud pas. This 44, 45. Man. Na-memorize man mo Brad, reset daw Brad. Pag ang buot na mahimong labaw, kinahanglan na siya na sa tanan. Bisan gani ang anak sa tao wala man moanhi aron managaran kundi sa pag-alagad ug paghatag sa kinabuhi aron pagtubos sa daghang katawhan. Man. Doon, mauna ni ang lugar sa Tulong sa Bubong. Dadah. Tinggal pun Brad. Ato may sa inyo ha? Ang baka rin. Sige Brad, dito ko ba? Sinapon. Ganda. Ha?
Okay na na inyong wifi diya day? Ang kaya na ba? Nga, up. Sige. Ang lugar din sa atong mga kaigsunan. Mamisa nga ito ang kinabisita lunes. Hapon. Matay sa? Hapon. Tunay. Sana po. Ay, hapon guys. Hapon call. Ay, hapon. May hapon. May hapon. Panihapon. Hapon tayo. Abalay nilang Sister Aluna. Hindi ka na sa pag-awit ng iso. Buti-buti mo, Panginoon, lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kawa ay magpawalang hanggan. Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, ilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos, sa amin ay nagmamahal. Ring hapon ka natong tanan o Ngapon. po na sabta tayo pasalamat sa Ginoo nga aniya na sabta dungog na sabta sa pulong sa Ginoo. Hinaot nga ang matagusa andam na og atong ablihan atong una-una kasing-kasing araw ng iyang pulong mao atong makasuhop ini sa atong una-una og kasing-kasing ug atong magamit sa adlaw-adlaw natong pagkinabuhi. O sa atong pagpadayon ing matahom na kahaponon, tugutik ko nga ipaabot ninyo ang libro sa Roma City 15 abot sa 17. Roma. Siguro maputol na dyan ninyo na sa kabuok. Apan kung daghan na ng lastiko, masulod na dire. Maglisod na dyan mo. Maglisod na magputol, ana. Huwag ka na karong istorya ha, mabalaan nato na kung sala na rin sa ato ang kinabuhi. Ato kung ibalik sa ato ang kinabuhi karon. Kung sa ato ang pagpadayon, tuguti kong makapambit na sab kaninyo sa maong mensahe. Nakita ninyo, Roma City 15 abot sa 25 ni siya. Nga nagapos sa atong una-una. Unsa man kining mga butang nga nagapos sa atong una-una.
O padayon nato nga katuguti ko nga sulat aning sulat ang tikuan si Apostol Pablo tungod kay iyang gisulatan ang mga Kristohanon sa Roma tungod kay nakita niya nga namiligro na ang ilang pagkinabuhi dito sa Roma. Amen. Hinay-hinay na sila balik pagkinabuhi nga dili na uyon sa kabubuton sa Ginoo. Mo to nakita ni Apostol Pablo nga nakita niya nga namiligro na mo tong nagpadala sa sulat aron maandam sila sa pagduaw nila dito. Kanato sa una-una adunay tulo ka butang kabahin sa nagapos kanato ug nagbabag sa una-una. Unsay posibleng rason o hinungdan nga nababagan sa una-una sa tao, ang nagbabag sa una-una sa tao? Ang dili pagpaubos, kanang dili nato ulawat ang pagpaubos. Duha ni si kay matud pa sa pulong ng Apostol Pablo sa 18, nasayod ako nga wala gayoy maayo nga aniya kanako. Walay maayo ba? Wala siya mao say gigamit siya sa Ginoo aron kay tungod nakita sa Ginoo ang maayo niyang kasing-kasing. Mao ning tagaan siya taha sa Ginoo nga daghang libro ang iyang masulat. Ito nga ang pagkamaayo sa iyang kasing-kasing. Kay bisan may tinguha ako sa pagbuhat sa dita maingon nga nagatuon man ko sa mensahe, nakabalo ko kung say maayo. Dili pwede ato paminahon nato kung unsay anaa mo igsuon. Kay giingon diri sa Marcos 10:44-45. Og ang buot nga mahimong labaw sa tanan ang dili pagkalipay sa pahimangno. Munay usahay pod mo kun usahay magod naa magoy ani wala ra big ni istorya ni kabayan ko pulong kay tinuod mo gani may tabo usahay magod. Ang magpahimangno ta usahay kanang mingon dayon ta nga ayaw na buhata kay dili na maayo. Pagbuhat og lain pero sakto man gud na pero ato mong tugtaro na idos otso. Ang Ginoo nag-ingon, tudluan ug tultulan ko ikaw sa dalan nga angay mong subayon. Bantayan ug tambagan ko ikaw. Kawala sa paglaom. Usahay nato ang kinabuhi. Na magyud malikaya nato ning kay maabot gyud ning panahon nga mawat-an paglaom apan igsoon dasigon to kamo sa pinagi sa pulong nga kanunay natong hinumduman nga ang sala sama sa kanser wala nato mabantayan apan hinay-hinay nakitag kahilayo sa Ginoo. Kining Hapon. Hapon. Salamat. Picture ng bukid. Isa na lang kaduga. Mono padayon ta sa atong mga buluhaton sa sa atong Ginoo. Ha? Ako kidagan mo da?